Sige, maayong adlaw mga higala. Ug salamat sa Dios para sa atong padayon niining episode ug diya kita karon sa katapusan niya bahin sa atong episode niya ika-46. Ug unta mga higala nga niini nga katapusan niya bahin, daghan na ang inyong nahibaluan. Ug unta nakagamot na sa inyong kasing-kasing ang kaluwasan nga makuha lang nato pinaagi kang Hesus. Si Hesus nagantos, nagpakamatay dito sa krus para sa imo ug para sa ako ug ang atong buhaton maulang ang pagtuo. Ug walay duha-duha makaangkon ka man sa kinabuhing walay katapusan. Ug sa dili pa kita mopadayon niini nga atong tema karon nga last nga bahin. Ug ang atong gasayron may tungod sa gibilin nga trabaho ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an ug uban usab sa mga tumutuo. Balikon nato ang uban nga mga bahin nga atong gihisgutan sa miagi nga pagtuon. Atong hinumduman mga igsuon ang ngalan niini nga series nga atong mahuman karon mao ang Iwansyo series. Nga ang buti pasabot gapanganduyon ka ni Hesus. Ug tinuod gayud nga gapanganduyon ka ni Hesus ug gatunulan ka niya sa kinabuhing dayon. Kung igo ka ra motuo kaniya ug hinaot nga pinaagi sa imong pagpaminaw niini nga series na iya naka ni Hesus. Na iya naka ug unta nakatuo ka gid sa iyahan nga walay pagduha-duha. Mga igsuon dili gid mahurot ang gugma ni Hesus alang kanato. Dili maupos, dili mahuman ug wala kini katapusan. Hinumdumi kung unsa ang gibuhat ni Hesus, ang gugma niya para sa atua, taas pa sa langit, lalum pa sa dagat, luag pa sa kalibutan. Inana ang iyang gugma nga dili nato maka-esplikar nga kita nga murag walay mga pulos nga tawo iyang ipakamatyan. Pero inana gid ang iyang gugma para kanato. Mga igsuon, buhi ang atong Ginoong Dios. Dili siya patay. Nabanhaw man siya sumala sa atong gitun-an sa miagi natong pagtuon. Ug nagpakita siya ngadto sa iyang mga tinun-an sa makadaghan para nga mapamatud-an ang naay pagduha-duha nga siya nabanhaw gid gikan sa mga patay. Si Maria Magdalena nakadungog sa pagtawag ni Hesus sa iyang ngalan ug iyang nakita si Hesus ug mituo nga nabanhaw gid ang iyang Ginoo. Ang kauban ni Maria nga mga babae, migakos sila sa mga tiil ni Hesus ug ilang gisimba. Si Pedro ug si Juan nanagan sa lubnganan ni Hesus nga gapangita sa iya, apan wala nila makita si Hesus kay nabanhaw man. Apan adto nga gabhiuna nagpakita si Hesus sa iyang mga tinun-an, samtang gakahadlok pa sila o gapangtrangka sa pultahan sa ilang gapunduhan. Gipakita ni Hesus kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Ug siguro nga naluoy sila kang Hesus. Basin gani nakahilak sila sagol pagkatawa tungod sa ilang kalipay nga nabanhaw na siya. Sobra ang giantos ni Hesus alang kanila ug alang kanato. Sobra man ang iyang kinabuhi, iyang gihatag, gitugyan para lang sa matag usa kanato. Bisan si Tomas kung atong mahinumduman, maduwa-duwaon, o misulti gani siya nga kung dili niya makabutang ang iyang mga kamot ngadto sa samad ni Hesus, makatuslok ang iyang tudlo ngadto sa kilid ni Hesus, dili gid siya motuo. Paglabay sa 8 ka adlaw, nagpaubos sa iyang kaugalingon ug mituo kang Hesus nga siya ang Dios ug manluluwas sa dihang nakabutang na niya ang iyang tudlo diha sa mga bangag sa mga kamot ni Hesus. Nahimbawan usab nato nga nakatuo si Nicodemo ug si Jose nga mga sakop sa parasiyo nga nagsunod kang Hesus pinaagi sa tago lamang kay nahadlok sila sa ilang mga kauban apan sa pagkamatay ni Hesus nagpakita sila. Ipakita nila nga sila gayud mga sumusunod ni Hesus ug nakadawat sila sa kaluwasan. Wala man sila mapakyas. Mga igsuon, daghang mga kinabuhi ang nausab ni Hesus. Kung atong una-unaon, ang
12 ka mga tinunan. Dayon ang uban niya mga babae nga mga masakito niya gipaulian ni Hesus. Bisan ang uban niya mga tawo nga makita nato nga murag walay paglaom, nahatagan silang paglaom pinaagi kang Hesus. Wala gay bisan kinsa nga makapugong kang Hesus, bisan ang silyo sa Roma ug ang usa ka panon sa mga sundalo nga gipabantay sa lubnganan. Wala lang kini alang kang Hesus. Nabugto ang silyo sa Roma nga dili unta mahilabtan, mo'y pamaagi sa Roma nga dili mahilabtan ang lubnganan ni Hesus, kay kung naay makahilabot silutan man ug kamatayon. Apan wala man kini. Wala kini mo'y makababag nga si Hesus mabanhang gikan sa kamatayon. Ug karon magtuon kita may tungod sa 40 ka adlaw nga nagpabilin pa si Hesus dinhi sa kalibutan gikan sa iyang pagkabanhaw hangtod sa iyang pagbalik sa langit. Mo'y atong sayron karon kung unsa ang uban pa gyud nga gipangtudlo ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug espesyal kay kini nga 40 ka adlaw. Kung atong hunahunaon mga panahon nga katapusan nga si Hesus dinhi sa kalibutan hangtod nga mobalik siya sa langit. Usa mobasa kita sa Lucas kapitulo 24 versikulo 13 hangtod sa 35 ug atong sayron kung unsa ang gusto ipaabot sa Dios pinaagi kang Lucas para kanato. Niadto gayeng adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlan og Imaus, nga mga napulo og usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Sa ato pa naay duha ka tinun-an ni Hesus, dili inuon sakop sa apostoles, apan duha ka tinun-an ug nagpaingon sila ngadto sa Imaus nga mga 11 ka kilometro ang gilayon gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod niining tanang butang nga nahitabo. Gikan sa pagdakop kang Hesus hangtod nga gilaparo, gilud-an, gilansang sa krus, hangtod niini nga panahuna nga diya pa sila sa kalibog ug kabalaka kun unsay nahitabo kang Hesus. Ug samtang nagsultihanay ug nagpangutan-anay sila, si Hesus miduol ug mikuyog kanila. Apan ang ilang mga mata gipugnan aron dili makaila kaniya. Ug siya miingon kanila, unsa bat kining inyong gihisgutan samtang naglakaw kamo? Sila mihuno nga magul-anon ang naong. Unya ang usa kanila nga ginganlan og Cleopas mitubag kaniya, ikaw ra ba ang langyaw sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nahitabo didto sulod niining mga adlaw? Mao lugar ilang gisulti ngadto kang Hesus nga wala nila kailhi nga si Hesus tungod kay gipugnan ni Hesus nga sila makaila kaniya. Ug siya miingon kanila, unsa bang mga butanga? Murag nagtubagit si Hesus ug nagpakaron ingnon nga wala siya mahibalo kung unsa ang mga nahitabo nga ilang gihisgutan. Ug sila miingon kaniya, may tungod kang Hesus nga Nazaretnon, nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa atubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo. Ug giunsa sa among mga pangulong pari ug mga pangulo pagtugyan kaniya aron hukman sa silot sa kamatayon ug ilansang siya sa krus. Apan naglaom kami matud pa nila nga siya maugayod ang magtubo sa Israel. Ug labot pa niining tanan, ikatulo na ka adlaw karon sukad nahitabo kini. Ug dugang pa ang ubang mga babae nga among mga kauban nakapahibulong kanamo. Dito sila sa lubnganan sayo sa buntag ug wala nila makita ang iyang lawas ug sila mibalik nga nagsugilon nga nakakita sila og panan-awon. Mga anghel nga nagsugilon nga siya buhi. Ug ang uban namong kauban miadto sa lubnganan ug nakita kini, sumala gayud sa gisulti sa mga babae, apan siya wala nila makita. Naghisgot lugar kining duha ka mga tinun-an ngadto kang Hesus nga nag-esplikar sa mga nangahitabo kay si Hesus nagpakaron ingnon nga wala siya masayod.
Ug si Hesus miingon kanila, o mga taong buang-buang, ug mga hinay ug kasing-kasing sa pagtuo. Sa tanan gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man gayud nga ang Kristo mag-antos niining mga butanga ug musulod sa iyang himaya? Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta, iyang gipasabot kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Ug nagkaduol na sila sa balangay nga ilang gipadulngan. Ipasabot niya nga daw mupadayon siya sa unahan. Apan gihawiran siya nila nga nag-ingon, pabilin uban kanamo kay hapit na ang gabii, ug tapos na ang adlaw, usa siya misulod ug mipabilin uban kanila. Sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, siya mikuha og pan ug nagpasalamat, ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. Ug unya nabuka ang ilang mga mata, ug nailhan nila siya, ug wala na nila siya makita. Sa ato pa, nasayra nato dinhi nga bahin pinaagi sa pagpikas-pikas ni Hesus. Human niya aya pa nabuka ang mga mata niining duha ka tinun-an. Siguro nakita nila ang mga kamot ni Hesus nga nabangagan. Sila nag-ingon sa usa ug usa, dili ba nga atong mga kasing-kasing nagdilaab man sa sulod nato samtang nagsulti siya kanato diya sa dalan, ug samtang nagpasabot siya kanato sa kasulatan? Ug niadtong tungura sila mitindog ug mibalik sa Jerusalem, ug ilang nakita ang napulog ug usa nga nagkatigom ug ang mga kauban nila nga miingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo ug mipakita kang Simon. Unya ilang gisugilon ang nahitabo diya sa dalan ug giunsa nila pagkaila kaniya diya sa pagpikas-pikas niya sa pan. Sa ato pa, nagpakita si Hesus ngadto sa duha niyang mga tinun-an. Sa dihang gapaingon sila sa Emmaus, si Cleopas ang ngalan sa usa, apan wala nganli ang usa kung unsay ngalan niya gawas kang Cleopas. Mga igsuon, mga tinun-an kini silang duha ni Hesus, apan dili apil sa 12 ka apostoles. Kung atong mahuna-huna, daghan man ang mga tinun-an ni Hesus, dili lang kay ang 12 ka apostoles, naapay mga grupo sa mga babae, ug naapay kini nga duha nga atong gihisgutan bag-uhay pa lang. Ug pagduol ni Hesus kanila, gipugnan ang ilang mga mata aron dili sila makaila kaniya. Busa bisan kung nakigsulti sila kang Hesus, wala sila makaila kaniya. Ug nahitabo kini adto gihapon nga Domingo sa pagkabanhaw ni Hesus. Natingala silang Cleopas kay nagtuo sila nga wala pa makabalita si Hesus may tungod sa paglansang kaniya diya sa krus. Ilang gipangutan-an si Hesus kung siya ra kaha ang tao sa Jerusalem nga wala masayod sa nahitabo. Apan gipangutana sila ni Hesus kung unsa nga hitabo ang ilang gahisgutan. Unya nagsugod si Hesus sa pag-esplikar kanila nga kadtong tanan nga nahitabo kinahanglan gayud nga mahitabo. Aron matuman ang tanan nga gipropesiya sa mga propeta, gisultihan pa nilang Cleopas nga natingala sila sa ilang kauban nga mga babae kay sayo sa buntag nangadto sila sa lubnganan ug nakakita sila og panan-awon nga mga anghel ug giingnan sila sa mga anghel nga buhi si Hesus ug naa sila'y kauban nga mga lalaki nga miadto sa lubnganan ug nakita nila nga wala na lagi ang lawas ni Hesus apan wala nila kakita si Hesus. Ug kining duha sa ilang pag-abot sa Emmaus, giimbitar nila si Hesus sa ilang balay kay gakagabi na. Ug sa dihang gapanihapon sila, mikuha si Hesus og pan ug gipikas-pikas ug gihatag kanila ug adto gayud mismo nabuka ang ilang mga mata ug ilang nailhan si Hesus dayon wala na nila siya makita. Kalit lang nahanaw. Basin ilang nakita ang iyang mga kamot nga nabangakan ug niadtong tungura namalik silang Cleopas ngadto sa mga apostoles sa Jerusalem bisan kung gabi na
Ug sa ilang pagsulod sa balay, sa wala pa sila makasulti nga ilang nakita si Jesus, giunhan sila pagsulti sa mga apostoles nga nagpakita si Jesus kang Simon. Ug pagkahuman adto, gisulti usab nilang Cleopas ngadto sa napulog usa nga nagpakita usab si Jesus kanila. Ug ilang gisulti ang tanan nga nahitabo diya sa dalan hangtod sa pagkawala ni Jesus. Nga igsoon kung atong masusi, katawanan ang nahitabo kanila, di ba? Si Jesus, silang duha gapadulong sa Emmaus, kalit lang miuban si Jesus kanila diya sa dalan ug wala nila kailhi nga mao di ay gid si Jesus. Murag naay pagkadyuker gamay ni Jesus kung atong mauna-una. Murag wala ditso ipaila ni Jesus ang iyang kaugalingon kanila hinuon si Jesus murag sige susi sa ilang kasing-kasing ug huna-huna kung asa taman ang ilang pagtuo nga siya gayud nabanhaw. Basahon pa nato ang uban pagid nga nahitabo dinhi gihapon sa Lucas kapitulo 24:36 hangtod sa 49. Ug samtang nagsulti pa sila niini, kamulo pa lugar sila gahisguta sa tanan nga gibuhat ni Jesus nga nagpakita siya kang Simon, nagpakita siya sa duha, kalit lang mipakita si Jesus sa ilang taliwala nga nagtindog ug miingon kanila ang kalinaw mag-uban kaninyo. Pan sila nakurat ug nalisa nga naghuna-huna nga nakakita sila og espiritu. Ug siya miingon kanila, nganong nasamok man kamo? Ug nganong may mga pagpangutana man sa inyong mga kasing-kasing? Tan-awa ang akong mga kamot ug mga tiil, nga maugayad ako. Ikapa ako ug tan-awa, kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa inyong nakita nga ania kadako. Ug sa nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Ug samtang wala pa sila makatuo, tungod sa ilang kalipay ug kahibulong, siya miingon kanila, aduna ba kamoy makaon dinhi? Kaya siguro nasusi ni Jesus nga kulang pa gid ang ilang pagtuo. Bisan kung mahikap siya ug karon nangutana siya kung naa ba sila'y makaon. Unya gihatagan nila siya og isda nga sinugba ug kini gidawat ni Jesus ug iyang gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kini mao ang akong mga pulo nga gisulti nako kaninyo. Sa kauban pa ako ninyo nga ang tanang nasulat may tungod kanako diha sa balaod ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo kinahanglan gayud matuman. Ug iyang giablihan ang ilang mga hunahuna aron sa pagsabot sa kasulatan. Ug miingon kanila, sa ingon niini nasulat nga ang Kristo kinahanglan gayud nga mag-antos. Ug sa ikatulong nga adlaw mabanhaw gikan sa mga patay. Ug nga sa iya ngalan ang paghinulsol ug pagpasaylo sa mga sala kinahanglang iwali. Ngadto sa tanang kanasuran, sugod sa Jerusalem, kamo mao ang mga saksi niining mga butanga, ug tan-awa, ipadala nako ang saad sa akong amahan kaninyo. Apan pabilin kamo sa syudad, hangtod nga masuluban na kamo ug gahom, gikan sa kahitasan. Sa ato pa, naa ang mga apostoles, ug silang Cleopas sa kwarto, nga ilang gatiguman. Ug siguro nga naa pa sila'y kauban nga mga tinun-an nga kamulo pagahisguta sa tanan nga kahibulungan gid kaayo nga napamatud-an sila nga si Jesus nagpakita kanila og kalitra, si Jesus may pakita sa ilang taliwala. Mga igsoon timan-an nato nga bisan kung nahimbaw-an ng daan sa mga tinun-an nga buhi si Jesus, nakurat sila og nalisang. Kay wala pa nila kaanadi ang iyang pagkabanhaw ug masusi nato pinaagi sa atong pagtuon nga sige gihapon sila gaduha-duha bisan kung nagpakita na si Jesus kanila sa pipila ka panahon. Nagtuo sila nga espiritu si Jesus ug nahadlok sila. Gisabot sila ni Jesus
ug sige gapakita kanila hangtod nga wala na sila mahadlok ug wala na sila magduha-duha. Gimaymayan sila ni Hesus ug iyang gipahikap kanila ang iyang mga kamot aron mamatud-an gayud sila. Siguro nga isigtan-aw sila sa mga samad ni Hesus sa kilid niya ug nangayo pa si Hesus ug makaon ug gihatagan nila og isda nga sinugba ug iyang gikaon aron ilang makita nga dili siya espiritu, naa siya lawas, naa siya bukog ug karon mikaon gani siya. Ug unya gitudloan sila ni Hesus nga ang tanang nahitabo kaniya tanan gipropesiya sa mga propeta. Daan gipropesiya bisan sa wala pa siya makatungha dinhi sa kalibutan, daan man gipapropesiya pinaagi sa mga propeta. Busa kinahanglan nga matuman ang tanan. Siya gani ang nagiya sa mga propeta sa pagsulat niining tanan nga nahitabo kaniya. Unsa kahaanggot ipasabot ni Hesus nga gisulat diha sa balaod ni Moises? Mao ang Genesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio, ang 5 nga unang bahin sa Biblia o unang 5 ka libro diha sa Biblia ganganlan og balaod ni Moises. Ug kining 5 si Moises man ang nagsulat niini. Ang sinulat diha sa mga propeta mao ang gisulat sa mga propeta. Daghan ang sulat sa mga propeta diha sa Biblia sama kang Mikias, Isayas, kang Daniel, kang Jonas ug daghan pa nga mga propeta ang gigamit sa Dios para nga makapropesiya mahitungod kang Hesus. Ug ang mga salmo mao si Hari David ang nagsulat sa dakong bahin niini ug propeta usab si Hari David. Sa ato pa gitudloan ni Hesus ang iyang mga tinun-an gikan sa balaod ni Moises, gikan sa mga sinulat sa mga propeta o gikan sa mga salmo. O giesplikar ni Hesus kanila nga ang tanan nga mga propesiya adto nga mga libro kinahanglan gayud nga matuman. Si Hesus man ang katumanan sa tanan. O kita usab yung atong mahinumduman dinhi niining series nga Hiwansyo nagtuon usab kita gikan sa balaod ni Moises, gikan sa mga propeta o gikan sa mga salmo. Sa ato pa bisan lugar kita, gitudluan kita sa Dios mahitungod niini nga mga butanga nga ang tanan gayud kinahanglan nga mahitabo kang Hesus. Unya gisultihan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga wala pa mahuman ang mga hitabo nga kinahanglang mahitabo. Kay kinahanglan nga isang yaw pa ang maayong balita mahitungod kang Hesus ug mahitungod sa kaluwasan ngadto sa tanan nga mga nasud. O gisultihan ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga sila ang mga saksi niining mga butanga ug nga iyang ipadala ang saad sa iyang amahan kanila nga mao ang Espiritu Santo. Wala pa masabot pag-ayo sa mga apostolis ug sa mga tinun-an nga sila mao ang unang makadala sa balaan nga pulong sa Dios ngadto sa mga kanasuran. Apan ayha pa sila makasugod niini nga trabaho kung mukunsa diha kanila ang Espiritu Santo nga gisaad sa Dios nga Amahan nga ipapuyo ni Hesus sa matag usa nga mga tumutuo. Kutob niining panahuna diha ra sa mga Hudiyo ang kaluwasan. Apil ang pila lang kabuok nga mga hintil sama kang Rahab. Apan hapit na kini ipasangyaw ni Hesus sa iyang mga anak ngadto sa tanang kanasuran, ngadto sa tanang pinulungan ug ngadto sa tanang katawhan. Mga igsoon, mupauli si Hesus sa langit apan ang Espiritu Santo mupuli kaniya dinhi sa kalibutan. Ug tun-an pa nato ang mahitungod niini sa unahan kay daghan pa ang gusto ipatudlo sa Dios mahitungod niini nga mga butanga. Nga si Hesus sa pagbalik niya sa langit, ang balaang Espiritu o ang Espiritu Santo mao ang mupuyo sa mga lawas sa mga tumutuo ug maoy mo patrabaho sa mga butang nga gibilin ni Hesus ngadto sa iyang mga tumutuo.
Upadayon pa kita sa pagbasa o atong basahon ang gikan sa libro sa Juan kung unsa ang sunod nga nahitabo. Juan Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod sa 14. Ang pagpakita ni Jesus ngadto sa pito ka tanunan sa panahon nga sila panagat nga mao ang ilang naanadan niya panginabuhian. Human niini, si Jesus may pakita pag-usab sa iyang kaugalingon ngadto sa mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias nga sa laing bahin gatawgon og lanaw sa Galilea nga makita gani nato diya sa mapa ug ang mga kasikbit nga dapit naa man nakapalibot niini nga lanaw. Ug mao kini ang lanaw nga diin diha ga panagat ang mga tinunan ni Jesus. Ug siya mipakita sa iyang kaugalingon sa ingon niini nga paagi. Dito nagkauban sila si Simon Pedro, si Tomas nga ginganlan og ang Kaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang laing duha pa sa iyang mga tinunan. Unya si Simon Pedro miingon kanila, "Mulakaw ako." Aron managat mo isulti ni Simon Pedro. Sila miingon kaniya, "Manguban kami kanimo." Ug nangadto sila og nanakay sa sakayan. Apan niadtong gabi una, wala gayud sila nakuha. Atong hunaon mga igsoon, mga master sila tanan may tungod sa pagpanagat. Labi na gid si Pedro, mao gani nangulo kanila. Apan tibuok gabi wala gid sila nakuha bisan usa na lang. Sa pagkakaadlaw na, si Jesus nagtindog dito sa baybayon. Apan ang mga tinunan wala makahibalo nga kadto mao si Jesus. Ug si Jesus miingon kanila, "Mga anak, wala pa ba kamo makakuha og isda?" Moisulti ni Jesus nga dito sa baybayon ug dito sa distansya nga bahin kining iyang mga tinunan. Sila mitubag kaniya, "Wala." Siya miingon kanila, "Itaktak ninyo ang pukot dapit sa tuo sa sakayan ug aduna kamoy makuha." Busa ila kining gitaktak ug unya wala na sila makadaog sa pagbira niini tungod sa kadaghan sa isda. Unya ang tinunan niya pinalangga ni Jesus nga mao si Juan kay maoy ganganlan niya pinalangga ni Jesus nga tinunan mao si Juan. Miingon kang Pedro, "Ang Ginoo kana." Nakaila lugar siya nga ang nagsulti dito sa baybay walay lain kung dili si Jesus. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gisulob niya ang iyang biste kay naghukas raman siya ug milukso ngadto sa tubig. Apan ang ubang mga tinunan nangabot sakay sa sakayan, naguyod sa pukot nga puno sa isda kay dili man sila layo sa baybayon, mga 90 ka metros ang gilayon. Sa nakakawas na sila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa mga binagang uling nga sa ibabaw niini dihay isda nga gisugba ug may panusab. Si Jesus miingon kanila, "Pagdala kamo diri ni anang mga isda nga inyong nakuha." Busa si Simon Pedro misakay sa sakayan ug iyang gibira ngadto sa baybayon ang pukot nga puno sa dagkong mga isda, 153 ka buok. Apan bisan sa kadaghan niini ang pukot wala magisi kay bulungan, di ba? Tibuok gabi wala sila nakita, wala sila nakuha nga isda. Ug karon ang ilang pukot na puno sa dagkong mga isda, milagro nga nahitabo nga wala gani magisi ang ilang pukot. Ug si Jesus miingon kanila, "Dali, pamahaw na kamo." Ug walay nangahas sa mga tinunan sa pagpangutana, "Kinsa ikaw?" Kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Naklaro nila, nailhan nila nga si Jesus gid ang naa. Si Jesus miduol og nagkuha og pan ug gihatag kini kanila og ingon man ang isda. Kini karon mao ang ikatulong pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan human sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa, nagpakita pag-usab si Jesus ngadto kang Pedro ug sa unong pa niya kakauban nga mga tinunan. Samtang gapangisda sila,
Dito nagtindog si Hesus sa baybayon apan wala makahibalo ang mga tinun-an nga mao si Hesus. Basin tungod kay distansya gamay, mga 90 ka metros ang gilayon gikan kang Pedro nga dito sa sakayan nga diya sila sa dagat ug si Hesus dito sa baybay. Wala ipasabot kung nganong nakabalik sila sa pagpangisda. Kini silang Pedro ug ang uban pa nga mga tinun-an. Basin na discourage si Pedro ug mibalik sa una niyang panginabuhian. Di ba atong nasayran niya sa panahon nga si Hesus gidako. Maingon siya nga dili gid niya ilimod ang iyang Ginoo, ang iyang manluluwas apan ang nahitabo nabali sa wala pa gani mutugtugaok ang sunoy katulunan niya ilimod si Hesus. Siguro nga dili gakawala sa iyang una-una ang may tungod niini ug mibalik siya sa iyang panginabuhian o basin gakinahanglan sila og kwarta busa nanagat sila. Basin igo lang sila naglingaw-lingaw wala kita masayod. O basin ng isda ra sila samtang gaulat-ulat kang Hesus. Kining tanan nga mga rason, mga pamasin lang kay wala gid isulat kung unsa ang insakto nga hinungdan kung nganong silang Pedro ban sa mga tinun-an nga unom diha sila sa pagpanagat. Ana silang Pedro nga mga mangingisda apan adtong gabhiuna wala sila'y nakuha nga bisan usa na lang ka isda. Ug sa pagkakaadlaw na, adunay tao sa baybay nga nag-ingon kanila nga itaktak ang ilang pukot sa tuong dapit sa ilang sakayan. Maayo gani, kay mituo silang Pedro bisan kung medyo nakapamino sa ilang pagkamangingisda kung kinahanglan nga tudluan pa sila sa laing tao. Dili unta ang ngayan, di ba? Kaya diya sila nagdako, mo ilang naanda niya panginabuhian, mituo sila ug wala na gani nila kadaog pagbira ang ilang pupot tungod sa kadaghan sa mga isda. Unya nailhan ni Juan si Hesus ug giingnan niya si Pedro ug ditso gibiyaan ni Pedro ang iyang mga kauban ug ang ilang mga isda ug miambak sa lanaw ug milangoy paingon kang Hesus nga mga 90 ka metros ang kalayo niini. Mga igsuon kung atong una-una o makita, mo'y kinaiyan ni Pedro nga gauna-una gayud kaysa iyang mga kauban. Usahay masayo tungod sa iyang pagkamadali-dalion apan mulihok gayud. Mga igsuon, mas maayo ang galihok nga usahay gakasayo kaysa dili mulihok ug dili masayo. Diba kung atong ikumpara kini nga kahimtang, dili man kita perfect pero mas maayo kung sa atong kinabuhi mo trabaho kita para sa Ginoo bisan pan kung atong mahuna-huna nga murag mas daghan ang sayop kaysa maayo. Sama kang Pedro. Pag-abot ni Pedro dito kang Hesus, nakita niya ang kalayo ug mga baga ug ang giandam ni Hesus nga pamahaw. Ug sa dihang naihap sa mga apostolis ang mga isda, mga dagko silang tanan ug 153 sila kabuo ug milagro gani nga wala magisi ang ilang pupot. Milagro ang kadaghanon sa mga isda ug milagro usab nga wala maunsa ang ilang pupot. Diha sa miaging pagpakita ni Hesus kanila nangahadlok sila kay nagtuo sila nga espiritu si Hesus. Apan dinhi niining pagpakita ni Hesus kanila walay bisan usa kanila nga nagduha-duha kun kinsa si Hesus. Nakatuon na gid sila nga nabanhaw gayud si Hesus gikan sa mga patay ug gihikayan gani sila ni Hesus og pamahaw. Basin usahay adunay pagduha-duha diya sa ilang kasing-kasing apan ang kadaghanan kanila wala na magduha-duha. Nakatuon na ug nakasure na nga ang ilang Ginoo nabanhaw gayud gikan sa mga patay. Mao kini ang ikatulo nga higayon nga nagpakita si Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Dili ba nagpakita si Hesus kanila adto nga Domingo sa iyang pagkabanhaw sa bag-o pa nakaabot silang Cleopas ug nagpakita si Hesus kanilang tanan apan wala adto si Tomas. Ang ikaduhang pagpakita ni Hesus kanila mao ang panahon nga naa si Tomas. Nga magiginan siya ni Hesus nga ayaw na pagduha-duha.
ug kining pagpangisda nila ang ikatulong panahon nga nagpakita si Hesus. Sa ato pa, nakapamahaw na sila ug naa pa ginahitabo aning buntaga. Basahon nato ang Juan kapitulo 21 bersikulo 15 hangtod sa 25. Sa ato pa sayro nato ang uban pagid nga nahitabo. Sa nakapamahaw na sila, si Jesus miingon kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako labaw pa niini? Mo'y gipangutana ni Jesus kang Pedro. Kung gihigugma ba ni Pedro, si Jesus labaw niini nga mga butang, basin labaw niini nga mga isda, o labaw niini nga iyang panginabuhian. Siya mitubag kaniya, oo, Ginoo, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon kaniya, pakana ang akong mga nating karniro. Matod ni Jesus ngadto kang Pedro. Siya miingon kaniya sa ikaduhang higayon, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako? Siya mitubag kaniya, oo, Ginoo, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Siya miingon kaniya, atima na ang akong mga karniro. Ug siya miingon kaniya sa ikatulong higayon, Simon, anak ni Juan, gihigugma ba nimo ako? Ug siya miingon kaniya, Ginoo, nasayod ikaw sa tanan, nasayod ikaw nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, pakana ang akong mga karniro. Kung atong makita dinhi, siguro nga adunay kasuko medyo gamay ni Pedro nga sige balik-balik ang pagpangutana ni Jesus apan katulugid niya pangutan si Pedro kung gihigugma ba ni Pedro si Jesus ug ang gisulti ni Pedro nahigugma gid siya kang Jesus ug ang ingon ni Jesus kaniya pakana ang akong mga karniro at timana ang akong mga karniro. Mingon siya sa dugang pa diya sa bersikulo 18 sapagkat tinuod gayon sultihan ko ikaw, nasabatan pa ikaw, ikaw ra ang magbako sa imong kaugalingon. Ug ikaw mulakaw bisan asa nga ikaw buot mo adto. Ampan ini katigulang na nimo, toy oro nimo ang imong mga kamot, ug lain ang magbakos kanimo, ug magdala kanimo sa dapit, nga dili nimo buot adtuan. Gisulti niya kini aron sa pagpaila sa kamatayon. Nga pinaagi ni ini pasudunggan ni Pedro ang Dios. Gisulti lugar daan ni Jesus kung unsa ang may tabo kang Pedro sa unahan. Ug human siya makasulti ni ini, siya miingon kaniya kang Pedro, sunod ka nako. Si Pedro milingi ug iyang nakita nga nagsunod kanila ang tinun-an niya pinalangga ni Jesus. Si Juan, siya nga sa pagpanihapon nagsandig sa dughan ni Jesus ug miingon kaniya, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, siya miingon kang Jesus, Ginoo, siya di ay maunsa man. Oy pangutana niya kang Jesus, nga si Juan unsa di ay ang mahitabo kaniya? Si Jesus mitubag kaniya, kana kun maoy akong pagbuot nga magpabilin siya hangtod sa akong pagbalik. Unsa man ka naalang kanimo. Sunod ka nako, mo'y sulti ni Jesus ngadto kang Pedro. Gusto lugar ni Jesus nga dili kay mo'y iyang problemahon kung unsa ang mahitabo kang Juan, kundili si Pedro kinahanglan niya magsunod kang Jesus. Dili lugar niya ikumpara ang iyang kaugalingon sa lain niya mga tinun-an kundili kung kinsa siya sa pagsunod kang Jesus. Tungod ni ini, nakatag ang taho diya sa mga kaigsuunan nga kining tinun-an na dili gayud mamatay apan si Jesus wala magingon kaniya nga kadto siya dili mamatay kundili kana kun maoy akong pagbuot nga magpabilin siya hangtod sa akong pagbalik. Unsa man kana alang kanimo. Kini mao ang tinun-an nga naghimo og pagpamatuod may tungod ni ining mga butanga ug mao ang nagsulat ug nasayod kami nga tinuod ang iyang pagpamatuod.
Daghan pa usab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Hesus. Kung isulat pa ang matag usa niini, maoy akong paghuna-huna nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon nga masulat. Matud pa ni Juan, daghang mga butang ang gibuhat ni Hesus. Kung ang tanan isulat pa, bisan ang kalibutan dili paigo nga kasudlan sa mga basahon may tungod kang Hesus. Sa ato pa, balik kita niini nga bersikulo. Siguro dito pa silang Hesus galingkod palibot sa kalayo. Dito sa baybay, gipangutan-an ni Hesus si Pedro kung gihigugman niya siya. Katulo kini ipangutanan ni Hesus kang Pedro ug matag panahon gipamatuod ni Pedro nga gihigugma gid niya si Hesus. Ang buot ni Hesus ipasabot kang Pedro sa iyang gisulti nga atiman na ang akong mga karniro mao ang pag-alagad sa mga naluwas. Kung tinuod nga gihigugman niya si Hesus kinahanglan nga alagaran niya ang mga magtutuo. Ang tuyo ni Hesus kang Pedro isakripisyo niya ang iyang kinabuhi. Iyang biyaan ang pagpangisda ug ang uban pa nga gusto niyang buhaton sa iyang kinabuhi ug ang tibuok niyang kinabuhi gamito niya para sa pagsilbi kang Hesus. Mga igsuon kung atong mahuna-huna, may nungduman, katulo ilimod ni Pedro si Hesus sa didto pa sa hawanan ni Pilato. Ug didto, igo ra mitutok si Hesus kaniya nga ang iyang mga mata puno sa dakong gugma. Ug diri sa baybay sa lanaw, pagsulti-sulti ni Hesus ug ni Pedro, naay tulog gihapon ka punto alang kang Pedro. Katulo sultihin ni Hesus si Pedro nga kinahanglan at timanon gid niya ang mga karniro ni Hesus. Kinahanglan tipigan gayud ni Pedro ang trabaho nga gipiyal kaniya sa iyang Ginoo hangtod sa finishing line sa iyang lumba. Kinahanglan nga iyang isakripisyo ang iyang pagpangisda. Maoy tumong umaoy punto ni Hesus sa pagsulti niya kang Pedro. Kalimtan niya ang tanan niya maoy mahimo nga hinungdan nga makasagabal para sa pag-atiman niya sa mga karniro nga gibilin ni Hesus kaniya. Unya gipasabot ni Hesus kang Pedro nga sa unahan niya panahon ilansang siya sa krus nga sama sa nahitabo kang Hesus. Kung nahitabo kini, dili nato mabasa diya sa Biblia apan atong mabasa diya sa record sa unang mga naluwas nga si Pedro ug ang iyang asawa sa mga tigulang na sila, gipatay sila pinaagi sa paglansang kanila diha sa mga krus. Tungod sa ilang pagsangyawa may tungod sa kaluwasan. Panwala mo sugod si Pedro nga ipatindog diya sa krus kay nagpabali siya hinuon nga gapasabot nga dili siya angayan nga mamatay sama kang Hesus. Mo'y nahitabo sa katapusan sa ilang kinabuhi, gilansang gihapon siya sa krus. Nakaalagad si Pedro hangtod sa iyang kamatayon. Nakaabot diya sa finishing line nga wala muundang sa iyang pag-alagad kang Hesus. O sa pagsulti ni Hesus kang Pedro nga sa unahan, patyon siya pinaagi sa paglansang diya sa krus, milingi si Pedro ug nakita niya si Juan. Si Juan niya pinalangga ni Hesus. Ug iyang gipangutan-an si Hesus kung unsay madangatan ni Juan. Apan wala tug-ani ni Hesus. Medyo kataw-anan kining pagpangutanan ni Pedro. Kay mo'y kinaiya sa tao ang gustong magtandi sa iyang kaugalingon ngadto sa uban. Ug mo'y gibuhat ni Pedro. Gani, gikan sa tanang mga apostoles, si Juan ra ang wala patya. Namatay ra si Juan sa iyang pagkatigulang dito sa Efeso. Ug gani daghan ang gibuhat ni Hesus. Daghan pud ang gipasulat ni Hesus para kaniya nga masayra nato. Sa unahan niya mga pagtuon. Nag-ingon si Juan sa iyang pagtapos sa libro nga Juan nga wala niya isulat ang tanan niya gibuhat ni Hesus. Ay ngano, kay bisan pa ang kalibutan, dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon kun isulat ang tanan niya mga gibuhat ni Hesus.
daghan man nga mga kahibulungan, mga milagro, tanan nga gipangtudlo ni Hesus nga wala gani nato kasayri. Kaya mingon si Juan, kung isulat ang tanan, dili paigo. Mga igsoon, humana ang panahon ni Hesus sa kalibutan. Ug miabot na ang panahon niya mupauli na ngadto sa iyang amahan. Apan sa wala pa mobalik si Hesus sa langit, aduna siya gibilin nga trabaho alang sa iyang mga apostoles. Ug alang usab sa tanang mga tumutuo kaniya o sa ato pa alang kanatong tanan nga nangaluwas. Ug kini nga sugo mao ang ganganlan og Great Commission sa English. Ug ikaw kung naluwas ka ug usa ka katumutuo kang Hesus, alang usab kanimo kining sugua. Alang usab kanimo kining sugo. Paminawa kining gisugo kanimo kang Hesus ug buhata kini sa tibuok nimong kinabuhi. Basahon nato kini nga katapusan nga bahin diya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 16 hangtod sa 20. Si Hesus nagpakita sa 11 ka mga pinunan o nagbilin siya sa katapusan niya nga sugo. 16. Ug ang napulo usa ka tinunan ngadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gipatuan ni Hesus kanila. Ug sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan dihay uban nga nagduha-duha. Naapagyapoy gaduha-duha. Usahay mutuo, usahay dili. Atong hinumduman nga tawo man sab sila. Apan atong mahuna-huna o makaingon gid kita nga wala magkulang si Hesus sa pagpakita o sa pagpamatuod kanila nga buhi gayud siya. Ug si Hesus miduol ug miingon kanila, ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Busa sa inyong pagpanglakaw himuang mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sa ato pa, miadto ang napulog usa sa Galilea, sa bukid nga gisulti ni Hesus. Ug ilang nakita si Hesus didto. Ug ilang gisimba. Ug iya silang gihatagan og trabaho alang sa tibuok nilang kinabuhi nga mao ang pagpanglakaw ug ang paghimog mga tinun-an gikan sa tanang kalisuran. Ang pagsangyaw sa maayong balita may tungod kang Hesus aron mahimong mga tinun-an ni Hesus ang ilang masangyawan. Unya ang mutuo kinahanglan niya bautismuhan sila pinaagi sa ngalan sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Espiritu Santo. Ug kinahanglan nga tudluan pa sila sa pagtuman sa tanan nga gisugo ni Hesus sa iyang mga apostoles. Mga igsoon mao kini ang Great Commission. Mga igsoon ang gisugo kanato ni Hesus mao ang pagpakaylap, ang pagwali mahitungod sa kaluwasan. Ang matag usa ka naluwas kinahanglan nga moapil niini nga trabaho. Maayo kung dili kita magpaalkansi sa pag-alagad sa atong Ginoo. Mao kini ang gibilin ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an sa wala pa siya mubalik ngadto sa langit. Ug mao usab unta ang atong buhaton. Mao ang pagwali mahitungod sa kaluwasan. Basahon nato ang katapusan nga bahin sa Biblia nga atong gatun-an karon diya sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 50 hangtod sa 52. Si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Unya iyang gidala sila ngadto sa gawas hangtod sa Betania ug binayaw ang iyang mga kamot. Iyang gipanalanginan sila ug samtang nagpanalangin siya kanila, siya mibiya gikan kanila ug gibayaw ngadto sa langit. Ug sila misimba kaniya ug namalik sa Jerusalem sa dakong kalipay. Sa ato pa, mibalik si Hesus sa langit ug nasaksihan sa iyang mga apostoles. Ang pagbayaw kaniya paingon sa langit. Ug ilang gisimba si Hesus ug mibalik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Mga igsuon,
Nahimbawaan na nato ang tibuok mensahe may tungod sa kaluwasan. Nagtuon kita may tungod sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa pagbuhat sa tao ug mahitungod sa atong pagkahimulagi kan kaniya ug mahitungod sa unang saad sa Ginoo nga naa siya ihatag nga manluluwas. Unya nagtuon kita mahitungod sa pagkatao sa manluluwas ug mahitungod sa iyang trabaho ug mahitungod sa iyang mga tudlo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug nagtuon kita mahitungod sa pagdakop kaniya, pagtugyan kaniya ngadto sa mga hintil, pagpatay kaniya sa iyang pagkabanhaw ug karon nagtuon kita sa iyang pagbalik sa langit. Ug nagtuon kita mahitungod sa dakong trabaho nga iyang gibilin kanato ug sunod nga series magtuon kita mahitungod sa gibuhat sa mga naluwas. Sa dihang mipauli na si Hesus sa langit. Mga igsuon, mubalik si Hesus aron sa pagkuha kanato. Apan mintras ania pa kita niining kalibutan nga atong gapuy-an karon, maningkamot kita diha sa trabaho nga iyang gibilin kanato. Unsa kini nga trabaho? Ang pagsangyaw may tungod sa kaluwasan nga si Hesus ang bugtong paglaom ug si Hesus ang paagi para nga dili kita masilutan sa linaw nga kalayo sa unahan. Mao kini nga trabaho ang iyang gibilin kanato ug unta maabtan niya kita nga busy niini nga trabaho ug daghan nga makaduga nga mga tumutuo kaniya. Mao untay atong ikinabuhi. Mga igsuon, karon nga dinhi kita sa kalibutan, dili kita busy sa mga butang nga sama sa gabuhaton sa daghan, nga murag gapatigayon sa kalibutan, nga uban nga gusto nga mahimo nga dato, maangkon ang daghang mga butang, moasinso sa kinabuhi. Pero mga igsuon, kung tumutuo ka kang Hesus, unta, ayaw kalimti ang gisugo niya sa matag usa kanato. Mga igsuon, mao kini ang katapusan nato nga tema niini nga Hiwansyo series ug unta ikaw nakatuo kang Hesus ug walay pagduha-duha usab naa kay kinabuhing walay katapusan. Ug sa unahan ang manluluwas nga mibiya dinhi sa kalibutan makita man nato sa unahan ug masaksihan nato sa atong duha ka mga mata ang iyang pagkagamhanan. Salamat